Mga igsoon dihay survey nga nganong daghan ang mga tawo nga nibalhin gikan sa Katoliko, nibalhin ngadto sa lain nga mga denominations, nibalhin ngadto sa lain nga mga relihiyon. Kasagaran sa mga rason kanang naa sila'y ang uban na ay mga kahiubos, no? Mga disappointments, frustrations, mga nadismaya sa ilahang mga nakita sa tuang relihiyon. Punay usa ka rason mga igsuon nga makaintriga sad nga madunggan sa dinako ug madkibaw kung madunggan sa ninyo ngadto sa uban. Nganong di sila ganahan sa Katoliko? Father, di na ganahan nga mosimba. Ngano man ang kanang mga tao ninyo sa simbahan, Father, no? Na iba mga tao sigig simba pero sige pog paningka. Sige kalawat, sige pog pangawat. Muna na disappointed ko ninyo, Father. Di na ko mosimba kay na turn off ko. Disappointed ko ninyo nga mga Katoliko. Nasa slide point, no, mga igsuon. Kay tinuod, it's a reality. Pero mo ni timan-an natong tanan ba nga sayop nga conception sa mga tao nato nga mga musimba di lang sa tuwang relihiyon, sa tanan nga mga relihiyon. Ang sayop nila nga conception ba nga kung musud ka sa simbahan, dapat gidi ay nga santos na ka. Dapat na gidi ay nga tarong na ka, no? Kung mao ni ang ato ang standard sa tuang pagkakatoliko nga ang musud dinha dapat clean, limpyo na, dapat santos na ka, dapat tarong na ka. Paminaw nako mga igsuon, way bisag usa nato nga makapasar-an na, nga makasuta sa simbahan. Muni ang gipasabot ni Kristo mga igsuon diha sa ebanghelyo nga He was not after the details of the law, but He was after the purpose of the law. Ang mga Pariseo, ang ilahang pagtanaw sa pagkalimpyo, taas lahi ilahang standard. Nga, muduol ka, limpyo ka. Pero kang Kristo, nakigsalo siya sa mga makasasala. Tanawa ang iha mga apostoles. Ang iyang mga apostoles ba, gipili ba niya ang katong mga bright kaayo, mga wise? Nabo siya gipili nga apostoles nga Pariseo, nga mga Saduseo? Dali ra unta niya kung kani iyang mga pilion nga mga tao. Pero tan-awa ninyo kinsa gipili ni Kristo sa ebanghelyo? Si Levi, kobrador sa buhis, makasasala sa pagtan-aw sa mga tao. Sila Pedro, mga mananagat, mga yano nga mga tao. Napa silang Andrew, sila mga Andres, nga mga aktivista, nga mga apostoles, no, nga gitawag mga mahug ni sila nga mga rebelde sa una siguro nga panahon. Pero sila sa kayano, sa kahugaw, sa pagtanaw sa mga tao nila, gitawag sila ni Jesus mga igsoon. And it speaks to us that the church is not just for the saints, but is also for the sinners. Muna nga, naataron dinhi sa inyong pagsimba, sa inyong pagkumpisal. Nalipay ko pag Tuesday, before sa Ash Wednesday, taas kay linya sa kumpisalan. Pag Miyerkules sa Badlis, buntag, ngadto sa hapon, taas kayong linya sa kumpisalan. Nga, nalipay ko nga, nagtanaw nga, we put value di ay sa season of Lent, sa season of purification. And sakto sad mo mga igsuon, nga this season, mauni ang best way nato nga malimpyuhan ta sa tuang pagkahugaw, sa tuang pagkamakasasala diha sa atuang paghinulsol. Kay timan-an nato, makitang simbahan, mo ganing nanganhita sa simbahan,
aron ta masantos. Wa ta nanganhi aron kay santos na tadaan. Mao ni ang sayop nga pagtan-aw sa mga tao. Muna kamo kita kung pangutan-on ta. Ngano man na sila padre nga mga libakiro maghihapon na. Ngano man na sila padre nga mga badlungon maghihapon na sila, no? Nga sige simba. Baliko na sa natong tubag sila. Nga for that same reason, mao gani nga niduol ta sa Ginoo aron sa hinay-hinay, aron sa kanunay, aron sa ginagmay nga paagi, bag-ohon sadta unta niya. Amen.